Maison, may mong tanan. Maison, may mong tanan. Amen. Ako yung mutiyok. Amen. Patunta ang amen. Amen? Amen. Amen. Respond ko sa pagkingan, may mong tanan may Sir Cristo. Okay. So sa walay paglangan, ato ning isgutan ning unsa ning mahinamon ang tema na tong topic Roma 8:18-25. Pagpaabot nga mahinamon sa himaya nga igapadayag. Unsa man ning himaya nga igapadayag niya? Unsa gipadayag niya? Pangutana na, unsa man ipaabot na tong mahinamon nga himaya nga igapadayag niya? Sa Biblia, kung imong tanawon, primero diring niya. Naala to sa 18. Ingon si Pablo, bato pa niya sa 18. Iisip ko nga ang mga pag-antos ining panahon na karon dili takos katandi sa himaya nga igapadayag na unya kanato. Usay ikatandi, dili siya pwedeng ikumpara, no? Ikatandi ito sa karon nga himaya, ikatandi sa himaya karon nga igapadayag na unya kanato. Dili siya makumpare sa himaya nga ikapadayag karon. Nya si Bibi, kay ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagpakapinadayag sa mga anak sa Dios. So kinsa ni ikapadayag nga mahinamon nga gipaabot nato karon? Unsa iyang ikapadayag? Ang pulong sa Diyos sa gingon, sumala sa ako nasabtan, 1:17 size. Sa gingon primero ha, mao ning ingon niya. Kining himaya nga ikapadayag, kaning giisgutan diri. Mala sa 1:16 gingon. Ani paminaw ko pulo. Ipaila niya. Ngani siya 17 size. 17 size mga igsoon ato basa. Kani bantayan nato ni. Unsa ni gikapadayag, unsa gipaila niya nga, unsa ni gipadayag gipaila niya kadto sa mga tao. Oh. Igo siya. Ikapadayag ko ang imong ngalan ngadto sa mga tao, akana ko imong itugyan gikan sa kalibutan. Kini sila mga imo, apan itugyan mo sila kanako, ug ang ilang ibantayan ang imong pulo. Amen? Unsa may kapadayag sa Dios? Ang ngalan niya. Ang ngalan nga mao ang pulong sa Dios. Amen? Sa ngalan ni Jesus. Siya mangyapon ang pulong, sukat pa sa sinugdan, ang pulong na, uban sa Diyos pulong, ang pulong na himong tao. So unsay gikapadayag niya? Kaning ingon ni Jesus nga mahinamon nga kapadayag unya. Sa kaulihan nga dili ikatandi nga giingon dito, dili siya makumpara atong una, dili siya matandi, kanang dili siya makompare. Unsa ning mahinamon nga kapadayag unya? Apolo sa Dios itong patubagon diri sa Roma 16:25 nagaingon nga walay lain mga igsoon nga kining mahinamon nga ikapadayag unya nag-iisgutan diri sa Biblia. Ang Biblia itong patubagon. Dili ta magbuhat-buhat og istorya nga wala sa Biblia. Buhatag kana na sa Biblia, kanang sa Biblia kita mabasa. Ang Roma 16:25 nagaingon, mao ni mga igsoon. Ang hinamon nga pagpadayag sumala sa pulong. Kaniya mao ni siya maigsoon. O kaniya nga ara makapalikon kaniya sumala sa maayong balita nga akong gimantala kung sa pagwali may tungod kang Kristo Jesus. Hesus Kristo sumala sa pagpadayag sa tinagwan nga gitipigan sa hilom susulod sa tag-as nga mga katuigan. Amen. Kung nagpasabot day nga kini dayng himaya nga gikapadayag nga gipa mahinamon nga himaya nga dili ikatandi sa kadiaton sa atong mga umalabot kadto karon nga kini dayng himaya day mao day ni ang ato ang Ginoong Hesus Kristo. Amen. Si Hesus Kristo day ni ang himaya
pinaagi sa pulong nga iyang ingon nga gipaila ko ang kay ikapadayag ko kanila ang imong ngalan. Sumala sa 1:17. Sa pulong tamang base, kaya pulong mo ni tubag sa akong nasabtan sa Biblia mao ni gihatag. Ikaduhang Timoteo 1:10 nga ang mahinamon nga pagpadayag walay lain gyapon mga igsoon atong masahon kinsa di mao ra gyapon mga igsoon ang labay nga giingon diri sa ikaduhang Timoteo 1:10 nga nagaingon o karon iyang gikapadayag ini pinaagi sa pagpakita sa atong maluluwas nga si Kristo Jesus ug kini siya gilaglag ang kamatayon pinaagi sa maayong balita ang kinabuhi o ang pagkawalay kamatayon gidala niya ngadto sa kayag. Amen. Nagpasabot diay nga kini ding mahinamong pagpadayag mao diay si Ginoong Jesucristo nga maoy naglaglag diha sa tanang mga kasalanan sa tao. Kuha niya ngadto sa kinabuhi mga may patay diha sa mga salauging buhi niya kini. Si Jesucristo na sa Biblia atong basahon ang mahinamong pagpadayag nga gipaabot nato. Amen. Klaro ba igsoon? Si Jesucristo na ang mahinamon nga pagpadayag kaning atong tema karon ang gisnutan ani si Jesucristo na siya. Ang tinaguan nga pagpadayag pinaagi sa pulong kay iyang gipadayag ang ngalan ngadto kani ato sa matinon adto karon di pa ilagi gyapon gipadayag gyapon niya ang pulong sa Dios nga mao si Jesus ang mao ang pulong gyapon sa Dios sumala sa pinadayag sa Biblia ang matuod kini ang iyang ngalan natabong mao kini ang pulong sa Dios. Si Jesus magyapon ang pulong sa Dios. Usa pa may ngalan nga gipaila wala may lain. Si Jesucristo magyapon kay ang gihimong Ginoo Kristo sabto nato mga igsoon pila ba kay Dios igsara. Si Jesus gihimo siya, si Jesus gihimo siya Kristo, Christ. Gihimo pa siya Ginoo. Dagan ang niya role gihimo pa siya bato. Sabto na to si Jesus ba ang bot ipasabot aning role nga gidala niya siya si Kristo sumala sa Dios. Buat do sa desires wala kinala matibok masayod ka matibok bala sa Israel. Nasa Dios si Jesus gihimo Ginoo Kristo. Na kisa man gihimo Ginoo Kristo, ang Ginoo o Kristo nga gihimo si Jesus gihapon na siya gihapon ang bato si Jesus. Ini mao Jesus mao ang bato nga gisalikod niya magtutukod. Apan na himo hinumon ni kining ulo ang bato sa pamagat. O wala na ilahi pagkaluwasan. Isa man ang kaluwasan mao sa Ginoo Kristo. Walay lain magsuot. Itodlo na nato ang sakto sa Biblia kung unsa ning atong tema nga kining mahinamon nga gipadayag hindi paabot nato mao ni si Ginoo Kristo sumala sa kasulatan. Gihatag na nako ninyo ang mga bersikulo tubag na sa Biblia tanan ang naa ng tubag. Ipasabot na nato sa Biblia. Basig mo ingon na po mong nagpapurot ko. Ang ako gitudlo diyan ninyo, dili ako kagalingon kung dili ang pulo ngayon na dungo karon mao ni ang pulo sa Dios. Amen? Wala koy ako adre, dili din ko pulo sa Ginoo Kristo. Prangka ni pulong ta. Dito 1:3 nga kining mahinamon nga pagpadayag unya walay lain gyapon mao gyapon si Ginoo Kristo. Ana gihatag na nako Roma 16:25, 1:16, dito 1:3. Ang pulo sa Ginoo nagayon, ato paminawan. Ala. Ug ang gitagal na panahon gikapadayag diya sa iyang pulong, o ang pulong diay gipa. Ang nagpasabot kay kining pulong ana imong tao, mao day ni siya si Ginoo sa Kristo nga gikapadayag sa mahinamong gikapadayag sa pila ka tuig na nangaging mabay. Kini day gikapadayag diya sa iyang pulong pinaagi sa pagwani nga gipiyang kanako bato kani Tito. Sumala sa atong sa sugo sa Dios nga atong manluluwas. At isa man din atong manluluwas, mao magyapon sa Ginoo Kristo. Takong Dios kung manluluwas sumala sa 1:5:20. Wa may lain takong Dios kung manluluwas si Jesucristo gyapon. 1 Juan kapitulo 4:9 nga ang gikapadayag nga hinamon mao ra gihapon. Kining gikapadayag nga mahinamon nga gikapadayag nga gipaabot nato kung ang pulong atong matawagon wa may gihapoy lain mao ra gihapon si Jesucristo ra gihapon ni ilang gimantala gihapon kani ato sa atong mga unang ginikanan ng bilang mantala ang maayong balita ato madre ang gugma sa Dios gikapadayag unsa gikapadayag ang gugma gikapadayag diri kanato ay tungod gisalig kita sa pulong dinhi kanato pinaagi nini gipadala sa Dios sa iyang bugtong anak nga kisa man dayag gikapadayag nga
gihatag nga gugma ang Dios ay gugma ug nato ug gipadala niya mao man ang iyang bugtong anak. Isa man ang bugtong anak mao man si Ginoo. Amen. Ang kapadayag nga mahinamon nga atong ipaabot. Dili sa kalibutan. Ipadala sa Dios ang iyang bugtong anak. Ngani sa kalibutan aron kita mabuhi pinaagi kini. Amen. So, kung dili ipadala ning anak ni unsaon man nato pagkaambit sa mahinamon nga pagpadayag ko niya wala ning pulonga o kining anak nga nagpakatao karon unsaon nato pag-ambit aning mahinamon nga pagpadayag wala. Back to zero tani, di ba? Wala gyapon. So, nagpasabot ay laktod nga katinawan sa pulong nga ang hinamon ding pagpadayag nga atong ipabot mao day ang pulong nga mao si Ginoong Kristo lumala sa giisgutan sa mga Biblia sa atong nabasa karon. Amen. Wala lain. So dili di siya matandi katong gingon diri sa Roma 8 na dili siya matandi, dili siya makumpara atong una, dili siya makompare, dili siya ikatandi. Atong gingon diri isip ko nga mga pag-atos ning panahon na karon dili takos ikatandi sa himaya nga kapadayag nga unya kanato. Ang nang dili siya makompare. Amen? Laro ba igsoon? Unsa man ang mahinamong pagpadayag nga atong gipadayag nga atong gipaabot. Itubag na ganina sa Biblia nga ang mahinamon nga pagpaabot nato sa mahinamong himaya nga gipagpadayag. Nga ang himaya, kinsa man dining himaya nga naa sa tuo sa Dios. Buhat. Na nakita ni Esteban kinsa man di ay ning 55, buhat 55, nga kinsa man dining himaya nga ang Diyos ang ganing himaya nga nakita niya ang himaya sa Diyos mala sa buhat city 55 gibato sa diyang gibato si Esteban iyang nakita unsa ning himaya nga nakita niya gihatag na pang bersikulo buhat 55 sa wala pa siya batoy unsa nakita niya himaya mao na 55 na ngayon Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mitutok sa langit kung nakita niya ang himaya sa Diyos. Isa'y nakita ni Esteban ang himaya sa Diyos o kinsa pa o si Jesus na nagtindog sa tuo sa Diyos. Amen? Isa ang himaya ang nakita ni Esteban ang himaya sa Diyos o si Jesus na nagtindog sa tuo sa Diyos. Amen? Pasabot niya si Jesus ug ang Dios kay siya man gihapon tong Dios nagiingon diha nga naglingkod sa to wa may laing na siguro ila man ka Dios ingon na po mo lain na po tong naglingkod dahil po ning Dios na maulag gihapon og so kay ang amahan ug ang anak ko sa amen one this right why kalainan ining anak ka ang gipaila niya ang gikapadayag niya sumala sa 1:17 size kay kapadayag ko kanila ang imong ngalan unsang ngalan mao ang pulong sa Dios na mao'y naghatag og ngalan nga kining Hesus nga ipakatao kinsa man ni naghatag sa ngalan ni Hesus ang pulong man mao'y nagsulti nga kinang bataa ini katawo ana pagahingan na siya Hesus maula siya muluwas sa tibuok kalibutan amen kung walay pulong makaila ka tag na Hesus makaila ta ning ngalan kung wala ang pulong niya di ta makaila kinahanglan unahon sa pulong kay ang pulong nagsaysay siya mga butang makita o dili makita, amen. Isa sa ito pagkatao sa Panginoon na saysay na niya tanan, amen. Mauni na saksihan niya kani ato pa sa wala pa matukod na kalibutan gibuhat niya pinaagi sa pulong. Walay nabuhat diri nga dili pinaagi kani, amen. Naggamit siya og pulong sa Ginoo ang kanang nag-create ini mao si Ginoo Kristo. Sukat sa sawanahon mauni ang pulong nga uban sa Kristo sa pulong ug ang pulong nga imong amen.